Musta mga igsuon, ang hinaot ko nga naamo sa maayong panglawas o welcome sa ato nga panimbahon. Nga kamo sa biya sa inyong panimalay, makahimo kamo sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. O salamat sa Ginoo kay karon makatuon na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ang atong pagtuon karon naa sa Matthew chapter 6. Matthew chapter 6. Matthew chapter 6. Verse 25 paingon sa verse 34. Karon magisguta sa topic nga kasagaran na ninyong nadungog sa mga magwawali karong panahona. Ayaw kabalaka. Adunay tao nga kanunay na balaka sa bisan unsang butang. Apan usa ka adlaw niana ang iyang silingan nakamatikod nga dili na siya mabalakon. Malipayo na siya kaayo o sigilaganta. Ang iyang mga silingan nangutana kung unsay iyang gibuhat. Ngano nga dili na siya mabalakon. Ang tao mitubag nakahire na siya og tao nga maoy mobalaka sa iyang mga kabalaka. Ang iyang silingan nangutana kung ilang iyang gibayad sa iyang gihire nga tigbalaka sa iyang kabalaka. Ang tao mitubag 5,000 pesos kada adlaw. Ang iyang silingan nangutana, dili ka ba mabalaka nga dili ka makabayad? Ang tao mitubag, iyan ang trabaho. Siya dapat ang mabalaka ana. Kung asa niya kuhaon ang kwarta nga isuhol sa iyang kaugalingon. Kay mao man akong purpose nga gi-hire siya tig kabalaka sa akong kabalaka. Sa Matthew chapter 6, si Jesus naghisgot aning butanga. Si Jesus nakigistorya sa iyang mga tinun-an. Unas tanan, aron kining mensahe mahimong applicable sa imo, kinahanglan ikaw mahimong tinun-an ni Kristo. O kinahanglan nga ikaw tinun-an ni Kristo kay ang audience ani mao man ang iyang tinun-an. Kinahanglan nga imo nang nadawat si Ginoong Hesus nga imong manluluwas. Bugtong og personal nga manluluwas. Bugtong tungod kay kung aduna kay laing manluluwas gawas ni Jesus Christ, wala kay salig niya. Personal tungod kay ang dili pasabot nga ang imong mga ginikanan Christian, ikaw usab automatic nga Christian. Nahimo kang Christian. Ang hinaot ko nga ikaw luwas na tungod kay imo nang gisaligan si Jesus Christ. Karon ang atong amahang Dios adunay sugo. Dili hilabi na nini nga panahon na dili kita magkabalaka. Dili kita magkabalaka. Sa Matthew chapter 6 verse 25 nagaingon ang Matthew chapter 6 verse 25 atong basahon. Therefore I say unto you, take no thought for your life, what ye shall eat, or what ye shall drink, nor yet for your body what ye shall put on. Is not life more than meat, and the body more than raiment? So nagkanayon ang pulong sa Dios nga dili kita magunaw na. Tanawa ang gipang underline na diha.
nga mga words. Pagkabalaka, kanon, imnon, kinabuhi, lawas, mao nay mga keywords ana nga verse. Ang kabalaka mukalas sa imong kinabuhi ug lawas. Ang imong kinabuhi mas labaw pagbili kaysa pagkaon. Ayaw ibaylo ang imong kinabuhi sa pagkabalaka sa pagkaon. Ang imong kinabuhi mas labaw pagbili kaysa pagkaon. Ngunit atong timan-an. Tungod ani nga verse, makasiguro na kita nga mabuhi pa di ay kita og dugay-dugay nga walay kaunon. Kaysa naatay kaunon, basta di lang ta mabalaka. Apan kung mabalakon kita, mas mubo ang atong kinabuhi. No, kumpara sa dili kita mabalakon. Mo ginaang pasabot sa pulong sa Ginoo. O ang atong lawas masakiton kung kita mabalakon. Bisan ang mga doktor makapamatuod. Kasagaran kuno sa hinungdan sa sakit, gumikan sa stress. O ang kabalaka mo sangpot sa stress. Ang doktor nga nag-opera sa akong goiter, mitambag na ko nga dili magpa-stress og ayo. Kay maunang hinungdan sa daghang mga sakit. Sa wala pa ako maoperahe, nabalaka ko kung makabayad baka ako sa doktor, sa private doktor, o sa private nga hospital, tungod kay nag-ampo ko nga Christian nga doktor ang maka-opera nako. Sa kaulahian, gitagbo sa Ginoo ang among panginahanglanon. Nagpasalamat ko sa grasya nga gihatag sa Dios nako nga makasalig ko niya ato nga panahon. Salamat sa Dios kay naa kitay Bible nga nagtudlo kanato unsaon nga dili kita mabalaka. Aron nga gamay ra ang stress kinahanglan dili kita mabalaka. Makapili ba kita sa dili pagkabalaka? Oo, makapili ta. Tungod kay kini usa ka sugo. Ang Dios dili mo sugo kung dili nato makaya tumanon. Kinahanglan atong disiplinaon ang atong pag-una-una, pinaagi sa pagbalhin o sa pagbalhin sa atong una-una ngadto sa ubang butang nga maayo. Kung ikaw mabalaka, kung mutan-aw kag balita, ayaw nagtan-aw balita. Basa og Bible. Daghan kayo mga Bible stories nga mabalhinan sa atong una-una. Mutan-aw tag news, usahay fake news, panuon ang atong mabasahan o atong madunggan nga balita. Mauna nga ang Bible nga atong gibasa, mauna ito kanunay una-unaon ug ang mga balita nga atong nadunggan di sa natutuhan. Ang Bible mo ay atong tuuhan. Mga story nga naa sa Bible. Sa atong pagtuon karon, atong makatunan unsaon nga dili kita mabalaka.
Sa Matthew chapter 6 verse 26, ato ganing basahon ang Matthew chapter 6 verse 26. Behold the fowls of the air, for they sow not, neither do reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feedeth them. Are you not much better than they? So, klaro kayo ang atong nabasa karon sa Matthew chapter 6 verse 26. Nawa gani ang ipang-underline na nako diha. Ang langit nun nga amahan. Langit nun nga amahan. Nawa, langit nun nga amahan. So, ang unang punto na atong makita karon sa atong verse kay ang atong langit nun nga amahan. Ang imong langit nun nga amahan nagpakaon kanimo. Iyaw mo na, ang atong langit nun nga amahan nagpakaon kanato. Kung gipakaon niya ang mga langgam nga mas gamay pa og bili kaysa kanimo, nganuman nga dili kaniya kaya pakaunon. Pakaunon kaniya sa natural og supernatural nga paagi. Ang Dios mangita og paagi, bisan pa og murag wa gayoy laing paagi samtang makakita pakita og langgam, makakaon pagihapon ta. Tuo lang sa Ginoo. Tuuhi lang ang iyang gisulti. Sandigi lang ang iyang gisaad. Ato ganing basahon ang Matthew chapter 6 verse 27. Verse 27 atong basahon. Which of you by taking thought can add 1 cubit unto his stature? O tanawa? Kinsa ba kaninyo nga madugagan ang usa ka takna sa gitas-on sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka? So ang kining kabalaka di ay dili gyud makatabang kanato kining kabalaka. Kung magsigi taglingko diha og si kabalaka, dili gihapon kuno ka mutaas o dili gyud mutaas ang imong kinabuhi. Maayo pag mananom ka diha o mananom ta. Napatay maani sa kaulahian. Sa Matthew chapter 6 verse 32, ato ganing basahon ng Matthew chapter 6 verse 32. For after all these things do the Gentiles seek, for your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. Okay, ang mga hintil nagapangita ni ining tanang butanga ug ang inyong langit nung amahan nasayod. Nasayod nga kamo na kinahanglan ni ining tanan. So salamat sa Ginoo kay nasayod ang atong langit nun nga amahan sa atong mga gikinahanglan. Nagalantaw gid siya nato og nagatiman gid siya nato. Mao ni atong unang punto karon. Ang atong langit nun nga amahan nagatiman kanato. Anong dili kita mabalaga? Tungod kay ang atong langit nun nga amahan nagatiman kanato. Ato lang buhaton na ato nang tuuhan. Ato nang tuuhan.
Kana kunong pagkabalaka mao nay trabaho sa mga hintil, kadtong mga walay paglaom, kadtong mga walay pagtuo sa Dios. Ang atong pagampo nga kita makabaton og maayo nga testimonyo nga makita sa mga tao nga tinuod yun nga nagsalig ta sa Dios. Tungod kay kita nagmalinaw gihapon bisan sa sitwasyon nga nakahimo gihapon kita pagtabang sa mga nagakinahanglan. So unsa una nato nga punto? Tuuhi nga ang Dios, ang Amahang Dios nagatiman kanimo, nagatiman kanato. Adto ta sa ikaduha nga point karon nga kabuntagon sa atong pagtuon. Ang ikaduha nga point mao ni seek God first. Maoy unaha ang Ginoo. Ato galing basahon ang Matthew chapter 6 verse 33. Matthew chapter 6 verse 33. Okay, atong basahon. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. All these things shall be added unto you. Igadugang ra sa Dios kanato kung atong unahon ang iyang gingharian. So tiaw mo na, idugang ra sa Dios nato ang tanang mga gikinahanglan nato sa kabutang iyang ipangayo. Unahon lang nato siya. Unahon lang nato ang iyang gingharian. Muna, unaha ang iyang gingharian. Unaha ang iyang pagkamatarong. Unsa ang pasabot niini? Kinahanglan nga focused ang imong hunahuna sa Dios. Sa pagbasa sa iyang pulong, sa pagampo, kung kita magampo, atong gitugyan ng atong mga kabalaka kaniya. Sa 1 Peter 5:7, ato ganing basahon ang 1 Peter 5:7. Okay, itong basahon na. Itugyan nato ang tanang kabalaka ngadto kaniya, kay siya nabalaka alang kanato. So itugyan din nato ang atong tanang kabalaka ngadto kaniya. Mao na na-learn ni Peter sa iyang kinabuhi nga iya pong gi-share kanato. Personal ni Peter nga napamatud-an nga tinuod yun ni nga ang Dios nag-atiman kanato. Si Peter nga nag-ingon ani, nagkinabuhi gyud ani. Sa libro sa mga buhat, si Peter gidakop og patyo na unta pagkasunod adlaw. Apan relax ra gihapon kaayo si Peter. Sa Acts chapter 12 verse 6, ato ganing basahon ang Acts chapter 12 verse 6. Og sa maong gabii sa wala pa ang sunod nga adlaw, sa pagpakuha unta kaniya si Herodes, sa pagpakuha unta kaniya ni Herodes, si Pedro nga gigapos og duha ka talikala nagkatulog taliwala sa duha ka sundalo. Og sa atbang sa pultahan, dihay mga bantay nga nagabantay sa bilangguan. Dihay mga bantay nga nagabantay sa bilangguan. So atong nakita diha nga si Pedro nagakatulog. So kalma lang kaayo. Tungod kay iyang na-experience ang pag-atiman sa Dios, sa diyang iyang gibutang ang iyang kabalaka ngadto sa Ginoo.
Tungod kay ang iyang unahuna focus sa Ginoo. Focus sa Ginoo ang iyang unahuna. Sa Isaiah chapter 26 verse 3. Ito ganing basahon ang Isaiah 26 verse 3. Pagabantayan mo siya diha sa pakigdait. Kansang unahuna sa kanunay anaa kanimo. Tungod kay siya nagasalig kanimo. Pakigdait nga hingpit. Perfect peace ang ihatag sa Dios kanato. Perfect peace. Oh. Magmalinawon kita pag-ayo sa diyang atong itugyan ang atong mga kabalaka sa Ginoo. So atong natun-an how not to worry. Number 1, believe your Heavenly Father cares for you. And number 2, focus on God and what He wants you to do. Atong yung hunaon ang Ginoo o kung unsay ipatrabaho sa Ginoo nato. One man, seek ye first the kingdom of God. Meaning ana, ang buluhaton sa Ginoo. Atong fokusan pag huna-huna. Kung unsay mahimo pa nato karong mga panahona. Una, nga butang atong fokusan. Kagaag pagtagad. Ako personal, ang gusto sa Dios nga akong buhaton karong panahona nga magwali ko sa pulong sa Dios online. Kay mga katawhan karon focus man sa Facebook sa pagpangita sa balita. O ginaot nga gamiton ta sa Ginoo pinaagi niini. Kamo makadungog sa pulong sa Ginoo. Pinagi sa mga wali nga akong gipang post online. Og dili lang ta magunahuna sa mga bati nga mga mahitabo ugma. Muna ikatulo nga punto na to. Stop thinking the worst. Sa verse 34, ato ganing basahon ang verse 34. Take therefore no thought for tomorrow. For tomorrow shall take thought for the things of itself. Sufficient unto the day is the evil thereof. Ato ganing basahon sa binisaya. Busa, ayaw na kamo pagkabalaka tungod sa ugma, kayang ugma may kabalaka tungod sa iyang kaugalingon. Igo na alang sa adlaw ang iyang kaugalingong kalibog. So sa matag adlaw, aduna di ay tay mga kagulanan, aduna tay mga kalibog. So ang Bible, igo ra kuno. Karong adlaw ang kalibog ayaw na dungagi sa atong pagkabalaka sa mga daotang mga panghitabo. Ugma. Kana si ugma maoray atong pasagdaan nga mabalaka sa iyang kaugalingon. Mabalaka ta kung magsugod na gani taog huna-huna sa ngilad nga mga senaryo. Mga posible nga mahitabo ugma. Sama sa dili na lang lagi ta magisgot ana. Kanunay tang maguna-huna sa mga maayong butang nga mahitabo ugma sa atong maayong ugma diha sa Ginoo. Sama sa atong paglaom diha kang Kristo. Muna atong naunaon. Bisag unsay mahitabo, tay man ta o buhi, iya ta sa Ginoo. Iya ta sa Ginoo. Bisan tuod nga
magunahuna ta sa positive nga mga butang, tungod kay kung magunahuna ta og negative, mabalaka man ta. Ingon ang Bible, unya na kuno ta mabalaka kung moabot ng atong gikabalakan. Unya ugma na na, mga kabalaka ugma na na. Sagdi ang ugma nga balaka siyang kaugalingon. Dito na ta balaka sa ugma. Nga kining COVID, sa mahitabuan ni ugma na lang tanong balaka. Dito lang tanong balaka, kung sa mahitabo. Ato lang unaw-naon ang mga positive nga butang. Ato mga negative nga effect, ay lang sa ito unaw-naa. Nga itong unaw-naon nga dili ta mahurot. Di ta mahuddan og pagkaon. Nga okay ra ta og ang atong pamilya. Apan atong hinumduman, atong paglaom, dili lang tama ni ining kalibutana. Kay kung taman lang ni ining kalibutana ang atong paglaom, kita ang labing miserable nga mga tao diri sa kalibutan. Apan karon si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay. Masaligon kita nga kita usab nga nanagpanuo kaniya, pagabanhawon usab gikan sa mga patay. Tungod kay buhi si Kristo, buhi usab ang atong paglaom. Mao ni ang atong huna-hunaon. Dili lang ang mga butang nga makapaluya kanato. Di na to na unaw-naon ang makapa-discourage kanato. Kasagaran ra ba sa gikabalakan? Dili ra ba mahitabo? Gansi na ka kay humanang ka nagantos. No, humanang ka nagantos. So, kung sa itong mensahe karon, tulo ka mga punto ang atong natun-an karon. Number 1 nga punto nga atong natun-an karon, nga atong tuuhan nga atong langit nun nga amahan nagatiman kanato pero dili kitang balaka. Ang kaduha nga punto, ato lang i-focus ang atong hunahuna diya sa Ginoo, sa iyahang gingharian ug sa iyang pagamatarong. Abot pasabot kung unsay iyahang gusto nga atong buhaton karong panahona. Una itong fokusan. Unsa pay mahimo nimo nga ikaw makatabang sa mga katawhan karon? Di lang sa mga material, dili sa spiritual usab. Ang ikatulo, dili kuno ta magunahuna og bati sa atong ugma. Kanang mga ugma diha, pasagdin na. Magunahuna ta sa ugma kanang mga maayo nga ugma. Ayaw na mga bati nga ugma. Ayaw dili ta mabalaka. Wala ning pasabot nga di na po ta magplano. Lahi ng pagplano ug lahi po ng paggabalaka. So atong timan-an kanang paggabalaka, makapahimo ginatong masakiton. Masakiton physically, masakiton mentally, ug masakiton spiritually. Kay kini disobedience sa kuman sa Ginoo.